waterfall. Yes, ang waterfalls, Mike, kung busay sa Bisaya, Oo. sa Bagubo, Tagabawa, Mike, is Tarusoban. Tarusoban. Yes, Tarusoban. Okay. BB o V? Ban B. nga baboy. Tarusuban ang sa inyuhang pinulungan. Tarusoban. Tarusuban, okay. So karon Mike, successful last year ang nahimo nga first Aros Katarusoban Tribal Festival sa Barangay Goma. Pagpaningkamot namo sa Barangay Goma Tribal Council o sa Barangay Goma IPU Council, nag-success last year, and now Mike, pinaagi sa pagpaningkamot sa tanang tribo sa Bagubo Tagabawa, i-celebrate po namo karong bulana October 24, 25 to 26 na. Last year, 1 day lang karon nag-level up to Mike, 3 days na ang second Aros Katarusoban Tribal Festival sa Barangay Goma, Zigo City. So is it a yearly celebration diya sa Yes, Barangay? Mike, yearly. Then, timing po, Mike, sabay po niya sa April celebration IP month karon nga bulan. So unsay himuon dito sa sa Busay? Nami ritual, Mike, ritual pasalamat sa ato ang waterfalls nga naa sa Barangay Goma. Actually, Mike, 18 waterfalls ni Mike na sa Barangay Goma. Wala pa ilabot ato mga individuals waterfalls sa Goma. So may tabo, Mike, mag-ritual mi sa Anapan River, pasalamat ritual. And then pagkahuman sa ritual, Mike, this coming 24 sa October na ami ritual sa Napan River, and then religious hour. And then cutting the ribbons pagkahuman sa ritual. Karong adlaw no? 24, October 24. October 24, Thursday. Cutting the ribbon, opening sa program namo karong 24. Opening na siya. So dito ni sa Napan River. Sa Napan River. Asa man na dapita? Sa sitio Napan, unahan lang sa Alferez Elementary School. So dili maglisod ang mga kaigsunan to sa mga mo join along the highway lang ba na, along the streets, or mo sulod pa ka nga? Ang ritual, Mike, sa Napan River, pero ang activities, events, sa mga programs and activities sa among festival sa Barangay Goma Barrio Site Gym, sa gymnasium ni Governor nga bag-o nga gi-project. Isa man nga to ang mga gipasidonggan nga bisita nga naaana sa first day. So sa unang bisita, Mike, ang muabli sa opening sa cutting the ribbon ang Barangay Goma Tribal Council and Barangay the person of kinsa man ang ato ang kanda, si Dato Celso Salaysay. Okay. And the barangay official of Barangay Goma ni Kapitan Leo Preselias. Wag ang among bisita, bisan dito kang bisita, ang mo cutting the ribbon si Vice Governor Mark Douglas Chan Cagas, and Vice Mayor City of Digos Vice Mayor Johari Bania. And mao lang, Mike, ang among bisita sa 24. And then sa 25, Mike, naami our Indigenous Month celebration and Barangay Assembly. Ang among bisita, Mike, ang among guest speaker sa IP Month celebration si Governor Dodo Cagas. Ano sana? Sa October 25. Pagkaugma. Ang pagkaugma sa 24. Friday. So mga morning. Morning, Mike. I see. Okay. And then mga uban pang bisita ang NCIP Regional Office, NCIP Provincial Office, o ang Provincial Government and the City Government. Okay. Sa mga wala pa ka adto dito, wala ka kumusta, wala na sayod kung say dagway na karon anang ginapasigarbo nato nga magkinaiyahan diha. Kumusta man ang ato ang busay diha sa Barangay Guma nga imuhang gina-promote? Sa pagkakaroon, Mike, sa una og hangtod karon, sa ngalan sa kinayahan, nindot jud kayo, Mike, ang amuang waterfalls diha sa Barangay Goma. Kay tungod amuan ang kami mismo nagabantay mga tao, tribo Bagubo Tagabawa nga mismo dool sa waterfalls amo yung ginapaprotektahan nga wala jud mamutol og kahoy. So naadi waterfalls, Mike. I mean naadi nagapamutol og kahoy diha. Sa unang panahon, Mike. Okay. So isa na sa inyong gibantayan kanang naay mga illegal logging. Gawa sana unsa pay ginabantayan? Ang kanang problema namo karon, may kinahanglan sa baba, ang kanang quarry under of investigation ang quarry. Anay nagag-quarry? Oo, sa baba lang, sa Napan River lang na siya, Mike. Okay, so dili makapahugaw sa tubig gikan sa Busay. Yes, kung
Pero dili pwede kaliguan na diha. Pwede gyud siya kayo Mike kay ang Mm. ang good news ani Mike kay ang hulog sa waterfalls is dili balas. Panas siya Mike baka namura sa simento. Mura kag naligog swimming pool niya. Well, nahulog ang Matagakan tag siminto ani unsa may dili siya, Mike, pasabot ni mo nang kuan. I don't know sa exact nga Oh. word anang panas kanang mura sa simento nga karagong Kanang kilid-kilid. moingon ka nga ang hulog sa falls is balas. Tubig siya ang hulog. Oh, tubig ang hulog. Oo. Binakugong siya. Ang naka-good news kay ang Oo. iyang katong iyang linaw-linaw nga binisaya nga Oo. word linaw is wala siya balas dito sa hulugan katong mismo Mo na mahulog. imong Oo. pasabot. Oo. Oo. Mura kag naa sa swimming pool while naghulog ang So tubig. tinaw gyud siya. Tinaw gyud sa Mike pure nga tubig. Pero dili ingana ka sayon para makaabot ka diha. Ah, I mean, makasulod ba imong motor, imong sakyanan para ang motor og sakyanan Mike kutob lang gyud sa sitio napan and then sumbaktason pa nimo. yes Mike. Oh, pero okay ra Explore na kay kay ka. maka Explore jud ka Mike. explore ka, makamuro pa kag ma-exercise pa ka. Yes Mike, moagi ta sa daplin sa sapa. Oh, so nindot siya. Nindot So kayo. maayo siya og nindot siya i-develop. Ang Napan River Mike sa dalan dito moagi daplin ta sapa Mm. and then nay good news sa tanang taga Barangay Goma budget sa National Department of Agriculture, Department of Tourism gipangunahan pod sa pagpaningkamot sa ato ang Lone District Congresswoman Madam Didi Cagas. Gisugdan na karon Mike og survey actually ang pag-implement na lang gyud sa DPWH para masugdan ang open road and open concreting sa project nga 30 million plus I think lang, Asa Mike. magsugod? Sa sitio Napan going to sitio Manikan ang Mm, project karon Mike. Manikan. Yes. Okay. Mao na ang gitawag og Mahilak Falls. Mahilak Falls. Mahilak. Lahi po na nga falls. Lahi po na siya Mike diri na part Okay. sa Napan gyapon sa Agion pero boundary na diri dapit sa may Binaton o Guma. Oo. So para mas daghan ang maka-anha diha, maka-appreciate, importante gyud kayo ang kalsada. Yes Mike. Oo. So pag mahimo na sayon na lang para sa ato ang mobisita, maligo diha sa ato ang mga gipasigarbo nga mga falls. Oo po. Oo. So Anang kuan na Mike, anang kanindot kung kisa may gusto interesado mo bisita sa waterfalls, dili siya hago Mike kay ang atong agihan sa daplin og sapa niya, ang agihan pag ginato Mike dagag kahoy. oo. So Yeah, dili siya Nature jud siya. kayo siya niya. Prepared lang sila mga attempt, nga bawal gyud magdalag na yung mga cellophane Mike. And then Oo, ginabawal naman na karon bawal jud siya. ang provincial government of Davao del Sur. Doon na mugawas na ron atuan na mapasabot niya magbawal na gyud mag-plastic. Especially gwapo gyud na diha sa inyo, bawal ang magdalag plastic kay basi mapasagad og labay ba niya, di mabantayan. Unya na bawal Mike nga dili sila pwede musaka kung dili sila pwede moagi sa tribal council kay dapat nagi logbook nga musaka Mike just in case of Sa emergency. Musaka. Sa waterfalls mo ato sa mga waterfalls. Okay. Kay kung mukat ka sila Mike na magbi kasagaran dili mananghit, diretso lang og saka, dapat moagi jud sa mag-logbook jud sila sa tribal council sa opisina sa tribal Mike kay just in case wala ta kabalungan sa sila ba kanang pasagad lang sila katkat or asa sila moagi, dapat na jud tour guide. Wala ba'y mga ihalas yung mananap diya bitin? Di man maiwasan Yes, na. nagid siya Mike. Pagkabalaan. Sa tinuod na bisag diri sa syudad nagibitin Mike. I mean ka nang inigmaligo pa dito. Wala, Sa Mike, ka wala. safe nato diha naman. Wala katong giina ingon nila nga issues aw na Mike dili tinuod jud na ibitin. Pero natural man jud na ibitin ang mga area sa ato ang kalasangan na jud na siya. Pero kanang ingon nga mangukod og kanang tao gyud nga tuyo sa tao. Wala pa jud ko ingon nga naa jud gigukod og tao dito. Gigukod sa bitin wala pa. Siguro makita tag mga sawa natural na agi mga ingonana. Basta Pero katong endangered na jud kayo nga maprana ng mga anaconda wala pa Mike. kana makita to sa lida nga Manakon? naligo ta nya na bitin sa ilalom yung wala. manguhit sa to ang tiil. Wala pa jud na nahitabo Mike. Wala na. So, okay, yung invite yung Agyo ang atong mga kaigsunan para sa big event diha sa Barangay Guma. Sige tawag ani. Once again. Second Aros Tarusuban Tribal Festival. Second Aros Tarusuban Tribal Festival. Tribal Festival. Okay, go ahead. Okay, sa tanang mga kaigsunan nato sa probinsya sa Davao del Sur, dili lang kay sa probinsya sa Davao del Sur, sa kinitubok ang Mindanao, kutob ani no, siyudad sa Digos, sa tanang 26 barangay sa siyudad sa Digos, amo kamong giimbita sa ngalan sa Barangay Goma Tribal Council
this coming October 24, 25, 26 na ami 3 days celebration. Karong October 24 na ami opening, and then na ami bisita Mike ang JMA Regional TV Kapuso Barangayan. Kapuso, Serbisyo ug Kalingawan. JMA network ni Mike gikan sa Davao, moadto sila sa Barangay Goma. Naa sila yung mga isa ka artista nga ipadala pero wala pa gi-confirm kung kinsa. Dili si Mike nakuha, dili. I don't know Mike. Oo. Basta na artista gikan sa Manila nga ilang ipadala. And then naa sila yung mga Kalingawan, fun games, prizes and surprise nga mga activity sa Kapuso GMA. And then pagkagabi naatay free live concert gikan sa City Government of Digos, and then GFC Band og City Government Band og GFC Dancers sa October 24 sa gabi. And then sa October 25, celebration sa Indigenous Month celebration. And then pagkagabi, na may tabo nga search for Bianing and Malakik, or usa binisaya pa na mutya ng Digos or mutya ng Davao del Sur. Pero sa Bagubo, Mike, Biya Katarasoban, search for Biya Katarasoban and search for Malaki 2019. And then pagka 26 sa celebration na gyud, adlaw na gyud sa celebration sa 26 na i-program ang among bisita ang among guest speaker, wala lain si Congresswoman Didi Caga sa adlaw na gyud sa celebration. And then ang regional tourism, and then ang agriculture daghan migbisita anak Mike, and then naami lumadnong linutuan display, lumadnong produkto display, and then lumadnong gulayon display o lumadnong panginabuhian display anang adlaw. And then naami sponsored sa Smart nga mga Kalingawan. And then pagkagabi sa 26 for the first time foam party experience Mike. Naami foam party nga mahitabo anang October 26. So sa ngalan sa Barangay Goma Tribal Council, amo kamong giimbitahan tanang katawhan sa probinsya sa Davao del Sur ug siyudad sa Digos ug sa tanang 26 barangay. So mao to Mike, and then daghan kayong salamat sa 94.3 Charm Radio, and then sa tanan-tanang mga katawhan adto mo og mag-enjoy ta ninyong tanan. Second Aros Katarasoban Tribal Festival this coming October 23, 25, 26, 2019, 3 days celebration. Mao lang to Mike. Daghang kay salamat. Okay, sige, Yung. Dagang kay salamat Yung Akyo sa imuhang kuan pagpahibalo na good news na para sa kinaiyahan nato dire. And then sa Mike Digos. kanang last na lang no. Go ahead. Nagsanga ang mga waterfalls nga mga pangalan Mike is Nagsanga Falls, magkasilin 1 2 3 4 5 ang mga busay, and then napot tay gitawag Lagbong Falls, Pinaypay Falls, Mahilak Falls, Singkob Falls og Mahilak Falls Mike, and then mao to daghan pang mga waterfalls diha sa Goma. Alright. So daghan kay salamat.